na ko sa inyo karon guys kung unsaon na ko pagluto ang native chicken nga inupuang manok, unsa iyahang mga ingredients guys. So muni kaganina, so ako na siyang nalimpyo. So gikuan na nako siya og sulod. First, oyster sauce, pahiran siya nako og oyster sauce ang iyang lawas. Bisaya ni nga manok guys. Imo siyang para sa nga ma-feel na. Ana guys, tibuok niyang kuan guys, bisag sa ilalom imong kuan. Kapilo nimo og butang og oyster sauce. Nara guys, oh. Pag imo na siyang ikuan guys, so ang mga panakot na dayon. So panakot na dayon. Tanglad. Ahos. Suksukan ako siya og nor chicken cubes guys para sad nga makatabang siya glami dadto. Dayon muni siya ang dahon, paminta dahon. Paminta dahon. Suksukan sa nako siya dahon sibuyas. Butangan sa day nako siya og liso. Sa sulod guys, sulod. Pwede gyapon siya nimo magbutang gyapon ko sa gawas unya. Kamulo na kong kuan. Tangan na siya. Sibuyas dahonan sa ilalom na siya. Muna siya guys, nabutang na nako siya tanan. So ako na siyang suksok na to. Saba kaya mong palibot guys.